kasura. Ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Iingon ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Sa pagkagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan o gisakyan nga gisakyan ni Jesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka, nahapit naman kita malunod. Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan, hunong. Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig? Apan, nalisang sila ug nagpangutan-anay. Kinsa man kining tawhana, nabisan gani ang hangin ug ang mga balod, mutuman man kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, mayong Domingo kanatong tanan. Ika-12 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Mga igsuon, ang pagtuo sa Ginoo adunay gahom nga muhan-ay sa imong kinabuhi. Ang atong mga pagbasa karon nagpakita kabahin sa gahom sa Ginoo sa paghanay sa kalibutan. Ang atong unang pagbasa naghisgot kabahin sa pagmugna sa Ginoo sa kalibutan. Sa maong pagbasa gipahinumduman sa Ginoo si Job sa iyang mga lakang sa dihang iyang gimugna ang kalibutan. Bisan gani ang atong ikaduhang pagbasa naghisgot kabahin sa lihok sa Ginoo pinaagi ni Hesukristo ang makaluwas na pagpakamatay ni Jesus didto sa krus. Apan usahay ato kining makalimtan tungod sa kalisod sa atong tagsa-tagsa kakahimtang. Ang kalisod maoy mubuta kanato sa pagkakita sa kamot sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ang kalisod maoy mo hipakalimot kanato sa gahom sa Ginoo. Di usa ka batan-on nga nangutana kanako, kung nganong mamili man ang Ginoo kung kinsaray iyahang paboran. Siya niingon nga ang iyang mga ginikanan maoy labing kugihan ug mga responsable nga mga ginikanan. Apan ngano kunong dili man muuyon ang sitwasyon ngadto kanila, nagantos sila sa tumang kalisod ug kahigwaos. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, ang kalisod o ang kalisod ba usa ka kadaot? Ang kalisod ba usa ka silot alang sa mga makasasala? Kung kahinumdum kamo kabahin sa tulo ka mga martires na sila si Shadrach, Meshach ug Abednego,
katong tulo ka mga magtotoo sa Ginoo nga gipasugba sa kalayo sa usa ka hari tungod kay nibalibad sila sa pagyukbo ngadto sa maong hari. Silang tulo wala nag-ampo nga mapalong unta ang kalayo kung diin sila isugba. Hinunua sila nag-ampo nga ubanan unta sila sa Ginoo didto sa maong kalayo o sa maong pag-antos. Lain pa, si David, usa ka batan-on nga magbalantay sa karnero. Sa dihang-diha siya atubangan sa higante nga si Gulayat. Wala siya nag-ampo nga mawala ang maong higante. Apan hinuon siya nag-ampo nga ubanan siya sa Ginoo. Ikatulo nga ehemplo, si Daniel, sa dihang gitagak siya didto sa tabay, diin adunay mga mabangis nga mga leon. Wala siya nag-ampo nga mawala ang maong mga leon, kundili nga siya ubanan sa Ginoo sa maong paghitabo. Si Shadrach, Meshach, Abednego, David ug Daniel wala nag-ampo nga mawala ang ilang gisagubang, apan hinunua sila nag-ampo nga sila ubanan sa Ginoo. Ug silang tanan nagmalampuson diha sa ilang gisagubang tungod kay ang Ginoo nisanong sa ilang pag-ampo nga sila ubanan diha sa ilang mga gisagubang nga mga problema. Mga igsuon, mauusab kini ang mensahe kanato sa atong santos nga ebanghelyo niining ika-12 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa atong simbahan. Ang mga apostoles sa dihang gikuso-kuso sila sa unos didto sa lanaw, nisangpit lamang sila kang Kristo ug si Kristo niagak kanila ug nipakita sa iyang gahom. Atong pamalandungan ang atong ebanghelyo. Una, si Jesus miingon, manabok kita sa lanaw. Kita usab diha sa atong pagpaningkamot nga manginabuhi, kinahanglan nga mutabok kita ngadto sa lain. Apan usahay ang pagtabok o ang pagpanimpad sa laing bahin sa kinabuhi, makahimamat kitag mga unos o kalisdanan. Apan si Jesus miingon nga mutabok kita, buot pasabot nga kinahanglan gyud ay nga manimpalad kita diha sa pag-usab sa atong sitwasyon, sa pag-usab sa atong kaugalingon. Ikaduha, mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Kamatuoran kini mga igsoon sa matag usa kanato nga diin aduna gayoy unos sa mga pagsuway o mga pagsuway sa kinabuhi. Gani, usahay mapuno gayod ang atong sakayan. Ug malunod kita tungod sa kadaghan sa atong gihambin o gipas-an. Ikatulo, mga igsoon, gipukaw sa mga tinun-an si Jesus nga nahinanok sa iyang pagkatulog didto sa ulin sa sakayan. Nindot unta kaayo kung kita makahinumdum sa kanunay nga unta atong unahon pagduol si Jesus. Siya wala mobiya kanato sa kanunay nga anaara siya sa atong sakayan basin to aras ulin na tug. Ikaupat, mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang unos. Dako nga pasalig sa Ginoo kanato nga kun kita mupili nga magpakitabang kaniya, siya andam nga muabaga uban kanato sa atong mga gipangpas-an. Ang atong salmo gani nag-ingon nga ang gugma sa Ginoo walay katapusan. Mga igsoon, kining tanan nga nakapatik sa atong balaang kasulatan nagpahinumdum kanato sa gahom sa Ginoo nga muhan-ay sa tanan.
ang pagtuo sa Ginoo adunay gahom nga muhan-ay sa imong kinabuhi. Ang kalisod ug ang mga suliran sa kinabuhi makanunayon, permanente man na amang gyud tay problema, magkalain-lain lang usahay. Kung dili man gani mawala ang mga suliran, mga igsuon, basin ang angay nato nga himuon mao ang pagpukaw o pag-ampo ngadto sa Ginoo nga kita iyang ubanan diha sa atong mga suliran. Dili tingali kinahanglan iampo nato nga mawagtang ang suliran, kundili nga ubanan kita sa Ginoo dinha sa atong mga suliran. Sama nila ni Shadrach, Meshach, Abednego, David, Daniel, ug mga apostoles, kita usab unta magampo nga kanunayng ubanan sa Ginoo diha sa mga unos sa atong kinabuhi. Ang atong hugot nga pagsalig sa Ginoo maoy mamahimong tinubdan sa pagkahanay niining tanan. Amen.